Hi guys! Hello mga kapilingon! Welcome back to my vlog today. Ayan guys, pupunta ako sa kabilang bahay guys. May ihatid lang ako. Tsaka naulan dito guys. Naulan guys. Umuulan guys. Umuulan. Ang putik-putik guys. Nasa bundok naman tayo guys. Ayun guys. Diba guys, naulan. Motor ko guys, nandito lang. Naulanan. Dito tayo guys. Ayan guys. Diba? Ang aso sumama guys. Ayan ang nature of the mountain. Sa kabukiran, gasigi og ulan, lapok ang dalan, kay wa man simintuan. Ayan guys. Naghawid ako payong guys. Ay, kalisod mo ko ani guys. Narat ka guys. Chill guys. May mga talbos. Magnakaw kaya ako dito. Walang taba-taba guys oh. Yung dalawang aso naman oh, sunod ng sunod oh. Ito guys, nakain to guys eh. Yan. Walang bunga, ubos na. Napakita ko sana sa inyo guys eh. May bunga. May lang sa kabila guys. Yun oh. Oh, kadamo-damo guys. Madamo. Yan. Dito yung daan guys, papunta dun sa bahay ng aking airpat guys. Saka aking sister. Yan. Nauna na yung aso guys. Ang damo, hindi naman nilinis to, no? Oh. Ito ko nung biyabas na lalaki guys eh. Wala na yatang bunga. Ang lalaki guys, hindi siya wild kasi dati may bahay dito. Dito may bahay. Sinira. Siguro tanim nila yung bayabas na yan. Wala nang bunga eh. Mayroon bunga maliliit. Ayun ang putik ng daan. Bang putik ng daan guys. Yan guys no. So ayan ang ating dinadaanan, maputik guys. Papunta doon. Ayan yung sa likod guys. Kasi umuulan guys. Papayong si Pilingon guys. Ayan guys so. So malapit na tayo guys. Ayan guys. Ayan na yung bahay nila. Mansyon. Ayan yung mansyon ng aking airpat. Ayan yung mansyon nila guys. Ayan yung ate ko guys. Bahay. Mansyon. Dalawang mansyon. Ayan, marami siyang manok. Impis pa namin. Oh, linis, diba? Daming manok nila dito guys. Oh. Ayan. Ayan. Oh, may pispan din. Oh. May kahoy. Ano kaya? Yung pispan. Ayun. Ayan. Naglinis pala siya dito. Ayan yung bahay ng ate ko guys. Ayan. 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 Ayo. Pa. Pa. Isulat. Sulat ni Dodong. Alan bang masuro ni. Sulat? Oh.
Sa Land Bank. Land Bank suro na. Say ka ba ni mo ane? Ha? Wala di GR. Ang sila nung sa Panran. Panran. Mga school? Ay. Land Bank na. Uy. Dudong. Mabuling ta ang Shaggy. Shaggy. Ang Shaggy. Shh, stop it, mga papet. Ayun guys. Going to muli sa ko. Yan, muli na po guys. Yun. Yan ang bahay nila guys. Say mo. Ayan ang mountain. Ang mountain. Ay basig na si Say ani. Say! Nay sulat di dudong dato ang papa kag Land Bank kumuambog ka dal ato. Akong gihatag. Dadto mo tong tiya Tersita go gihatag ni tiya. Nagunsa mo? Hi, good morning. Nangaon mo? Welcome, mamahaw tanin dyan. Ang kun iruan ni gaban-uban. Inon-on among sugat. Wala kay sudan oy. Ugma bawion ra ugma kanay pakaw silang Kalimina. Pagpunusin mo, dawat ka? Oy. Nay kaon ng Palimina, kadlawon daw sa mag-ihaw. Dito, Birthday ni itong bata. awaw manong katulad ko na kayo. Wala na kay tao kay magpakaon mas nining sa largo. Birthday pong nining. Kapitan. Ato daw sa covered court pagpakaon. Wana, pasalamat. Pasalamat din birthday niya. Agta po ng kajipil. Dala po na pasalamat niya. Tama ka dipil dalam mo. Agoy dagkong manok. Kung saan ka, dahil na, try na pa lang. Asa? Tingnan natin yung biribig ng chicken guys. Ayan o, mga manok na guys. Wala na yung tilapia nino. Wala na yung tilapia. Ay, naam di ay. Naam di tilapia ni. Ni ang kamuti kay tanom sa kuan. Ipakatay. Ag diare daghan kay nigtuwa. Ay daghan kay ni dagko. Lao. Kane? Wala yung may namatay ane. Hala dagkuan na. O may bayi lagi. Pila ka buklak ane? Ay dagkog pasong? Usa, duha, tulo, upat, lima ka buk yun. Pila rin ka buok? Hala. Lagi ka ne. Tubo na nako. Lalamit lagi pasong. Asta mo gudo? Hala. Anak na mo ni adto. Ay liwat din ni ato pasong. Hala si Bimbim ug si Kuan kay dili ito inyong dili tagsang dili mo tagsa atong anak ato. Ila daw ikaduha daw inig panganak na utro mo ani nga na pod. Ako na po alima inig mga anak tag utro. Tung duha. Lami ta kay to kay puro laki. Sayanga kayo oy. Bay na. Puro laki ang anak. Asa? Anak. Bay. Aw laki baye. Oh, lami ta to no. Aga kong inaana eh, dagko nagmanok. Ay, piso. Daw. Pero dagko kay siya no. Magko gid ayo. Klaro ka tanaw. Dagko siya. Oh. Sabi. No. Nay gamay, ihit siguro ning gamay ay. No, baye. Gamay na bay isa. Lami kining iti ani sa ludon. Ra nga panimugsin. Ang ite. Sirin ang butang na na. Mao gani sin dai mitag siren para diretso dayon pang kuan. Butangan mo sin, butang sirin. Kulang kay kayon. Ay oo. Asa magtalong? Urot na aw, madto.
Uli, talong. Oh, pag ako namunga, nagsugod. Wala pa. Diyan na. Aman. Kani? Sus. Duha ra man day pug kapunuan. Manok, itok-tok. Nagakuha kay namulak nagsugod. Ah, daman day isari oh. Kuha nga namulak na. Manok. Uy, may siling nga pulang-pula. Hello? Guys, so sili guys. Ayan guys. Saan ang mga kahoy ni Moroy? Saan mo gikan na? Ha? Unsa man? Oh, hindi na ka rin. Ha? Kinsa mo ay magpahimo? Abi na ko inyo ah. Do, kagay, tagis ko sa munisipyo. Na wala ko sudlanan. Araw, galong anak. Unsa man nimo? Magbutan mo sunod. Magtanawon sa nakog naa pa ba? Hindi na ko eh. Say, inabis namin saya. Okay. Aron ma na 15,000 biya na kong utang ni Lula eh. Kapuyan kay kung maghatag og 1.5 ko na buwan. Oh, biya nagdiani. Dugay na biya nakaayo. Wa ko kadata. Kaya na pang ko'y utang ni tiya. Nga naman. Yung uli manggod kay gakuan wala pa nakuha na process. Dako ang madawat si naming. Uli na ko. Uli na ko guys. Uli na ko guys. Muli na ko pa. Muli na ko. Yan sila. Yun ang mga mancha nila guys. No? So yun guys. Dahil doon uuwi na si Pilingon guys. Ayan. Umuulan guys. Umuulan guys. Ang putik-putik guys ng daan. Ang putik oh. Ang putik ng daan guys. Ayun. Ano yun? Nangka. May langka doon guys. So, ayan. So, we're going home. This is it. So, yun lang muna guys for today's vlog natin guys. No? Maraming salamat po sa inyong pagtangkilik at panonood guys. So, God bless everyone. Bye everyone.